6:20 na sa kabuntagon. O karon sa mga detalye sa itong balitang international. Gisawayan ni kanhi US President Joe Biden si US President Donald Trump nga nakadaot ang iyang pagdumala sa Social Security Administration. Bato ni Biden nga daghan ang kadaot nga nahimo ang kasamtangang administrasyon sunod lamang sa kagatos kaadlaw nga paglingkod niini. Wala man ngandi ni Biden si Trump apan nagpahimano kini sa pagpakunhod o pagpago sa Social Security Administration o giakusahan nining migamit og hatsa sa iyang gibuhat. Nasaran nga dunay massive reorganization nga nahitabo sama sa pagpagkamay sa mga trabahante nga gipatuman ni Elon Musk o pag-utro sa polisiya nga nakaani og daghang pangutana. Matod pa 7,000 ka mga trabahante ang nawadan og trabaho, apin na ang mga seasoned career officials o posibleng mas madugangan pa ang mawadan og trabaho. Days, this new administration has done so much damage and so much destruction. It's kind of breathtaking it could happen that soon. They've taken a hatchet to the Social Security Administration. Si kanhi US President Joe Biden sa iyang pamahayag. Gitay-og sa 5.6 magnitude nga linog ang Hindu-Kush region sa Afghanistan kagahapong adlaw. Kini ang gitaho sa Mediterranean Seismological Center. Dugang pa nga anaa sa gilawumon nga 121 kilometers ang paglihok sa yuta. Nasayran nga ang Baglan City mao'y epicenter sa linog kan sa adunay 108 nga population ini. Nabati usab sa Northern India, New Delhi o kasigbit nga dapit ang nasangpit nga linog nga mihatag og kabalaka sa katawhan. Bisan pa man sa kakusog sa pagtay-og, wala pa gikataho nga damyos nga nakawala sa kabalaka sa nabati nga linog. The quake occurred at a depth of 75 kilometers according to the National Center for Seismology, that's the NCS, and was strong enough to shake buildings and spark brief moments of panic across the capital region. Despite the strength of the tremor, there have been no immediate reports of casualties or significant damage, offering a sigh of relief to those affected. Ang pagtaho sa tigbalita sa Indian Express. Salugang pang mga balitang international. Usa ang patay samtang siyamang samaran sa dihang gipaluparan sa Ukraine og daghang mga drone ang southern part sa Russia nga miresulta usab sa pagkasunog sa oil refinery. Ang gihimong pagpalupad sa drone mao'y bagong aksyon nga gihimo sa Ukraine batok sa Russia. Nasaran nga unang nagpalupad og 190 ka drone ang Russia ngadto sa Ukraine. Gustong ipabot matod pa sa Ukraine ngadto sa Russia nga dili lamang mahitungod sa panagbangi ang nahitabo sa duha ka nasod, apan lakip na dinhi ang ekonomiya ug ang mga Ruso.